Nahibuong ka, anong sa naman lang kayo mo abang? Ikaw nga tag-iya sa yuta, pananglitan, dunay nag-abang, unya sa sinugdanan. Ang nag-abang si mong yuta, wagi palta sa pag-abang. Usahay, advance pa gani. Diabot ang panahon nga, nahibuong ka, anong sa naman lang kayo mo abang? Unya, dili pag yun, kumplito ang bayad sa pag-abang. Hangtod nga, wa nagi abang-abang. So, unsa may mong buhaton? Kung makasinati ka mo, ug ingon ani nga sitwasyon, ingon ani ang inyong buhaton, para dili kay mo tanto nga maproblema. Ayaw ninyo ditsuha gihapon og away. Tarong nga lang og istorya nga, day, taon-taon naman ginawa mo kaabang sa yuta, ang inyong hatagan, palihog ko. Kay basin day og madara og istorya. Pero dili gyud, sige lang pasalig, ang inyong buhaton, mupadaan na gyud mo og demand. O kanang demand nga inyong ipada, written demand. Kinahanglan ba nga ang mupada og demand, abogado gyud? Di ba kinahanglan? Pwede raman nga kamo mo mupada og demand. Pero mas maayo nga ang mohimo og demand abogado. Kay sa timpo na gud nga mo file mo og kaso, ang kanang demand nga inyong giandam, pangitaan man gud na og bikil sa abogado sa imuhang kontra. So unsa may labing maayo nga demand nga inyong ihatag ngadto sa wa nay abang-abang sa inyong yuta? Ingon ani ang pinakamaayo, notice of demand or demand to vacate and pay rentals. Ang uban, pwede ingnon lang notice of demand or depende, pwedeng ingnon demand to vacate and pay rentals. Kananaa, sa title palang daan sa written demand, mahibaw na daan ang inyong ipadadaan nga, uy, papahawaon naman dahil may ani. Ayaw ng kanang demand to vacate or pay rentals. Kadaghan na kay mga kaso na naabot sa korte nga naglalis o gipangitaan og teknikalidad sa abogado sa wa nakaabang para masiguro kumpletuha ginanduha. Demand to vacate and pay rentals. O ako mapada og demanda, usually ingon ani ang demand akong ipada, demand to vacate and pay rentals plus damages and attorney's fees. Ihan ay daan. Aron nga in kaso og maabot yun ang demand nga tus korte, kumplito na. Ako malikon, ayaw ng notice of demand to vacate or kay mahalahin ang miling ana. Ang inyong buhaton, demand to vacate and dili or. Demand to vacate and pay rentals. Kay gisiguro na nako daan aron nga dili mo maproblema pod sumaabot kamong mga nagpaabang og yuta unya wa nay abang-abang kanang ni puyo diha sa inyong yuta.
Karon pila man ka adlaw ang tagal kay nag-involve man kana og real property, pwede ninyong tagalan og 15 ka adlaw ngadto sa 30 ka adlaw. Pero paghatag yun og igo nga panahon sa inyong gipadadaan og demanda, tagai lang pod na og labing minus 30 ka adlaw. So inyong ibutang sa demanda nga sud sa 30 ka adlaw gikan nga nadawat ang notisya, muhawa na plus bayad pagyod sa kini ang para abang-abangan nga wa pa na bayri, plus doon na mo yung mga danyos dinahang na experience, plus og nig kuha na mo og abogado og pila na nabayad niyo sa abogado, inyo na nang pabayaran daan. Karon nilapas ng 30 ka adlaw, wa pa gihapon ni bayad sa abangan, wa nahadlok magipadaan og demanda. Ingon ani ang inyong buhaton. Og taas mo pasensya, pwede na inyong padadaan og ikaduhang demanda. 30 ka adlaw gihapon ang tagal. Og taas pagid kay inyong pasensya, lain na pod nga demanda ang inyong ipada, pero usa ka demanda igo na na. Kanang magpadamo og usa ka demand nga pabakante kanang yuta nga giabangan unya wa nay bayad-bayad kadtong nagpuyo. Ang unang demanda ninyo enough na para makakomply mo sa notice of demand or demand to vacate. Karon wa gini patuo. Labing maayo isumbong una ngadto sa barangay. Di gina makayo para ninyo nga mga tag-iyas-yuta nga murit sumog pangaway ngadto sa nag-abang sa inyong yuta. Ngano? Sambo to nang dili na mo bayad? Matandog manggarbo ana. So ang inyong buhaton og wag hapon ni bayad sa abang, ireklamo ninyo na ngadto sa barangay. Dili mo basta-bastang maka-file dayon og kaso ngadto sa korte og wa niagi og barangay conciliation or barangay mediation nga ang muhusa dinha ang lupong tagapamayapa pinanguluhan sa inyohang barangay kapitan. Karon wa mo magkasinabot dinha sa barangay. Gahi yun kayo. Dili yun mo abang. Di sad mo hawa sa yuta. O sa sunod ninyo nga move. Ug wa na husay diha sa lupon nga tagapamayapa, obligado man ang lupong tagapamayapa nga mo issue og certification to file action. Kanang certification to file action mao na kana ang usa sa basihanan para isang-at na ang kaso ngadto sa korte. Sumukuha na mo og abogado ana. Ug timan-in ninyo, gikan nga na-issue ang certification to file action o gikan sa katapusang demand. Kadto bang katapusan ninyong demanda? Doon na ramoy usa ka tuig nga mo file ana og kaso ngadto sa korte. Unsa may kaso nga ipasaka? Ang kasong ipasaka gitawag og unlawful detainer. Nganong gitawag man na og unlawful detainer? Sa sinugdanan, lawful o legal pa ang pagpuyo.
pero sa dihang ni demand ang tag-iya nga muhawa na nahimo ng unlawful ang pagpuyo. Kay natural kung ikaw tag-iya siyuta, doon na nagpuyo sa imuhang butang, imuha ka ng pabangon sa timpong wa na mo abang, imo ginang paninglon. So usa ra ka tuig ang gitagal sa balaod gikan sa katapusan nimong pagdemanda. Ang tawagan na unlawful detainer, isa ka ang kaso ngadto sa korte. Sumari sa ato karon nga nahisgutan. Kung ang nag-abang sa imong yuta wa na moabang, ang imong buhaton himo una og verbal demand. Kay basin di ay og magkasinabot ra mo nga dili na mo sangpot og kinasuhay. Og dili mo patuo, hatagi og written demand. Ang isuwat, demand to vacate and pay rentals. Siguro yun ng an, dili or, sayop ng or ha, demand to vacate and pay rentals. Dili, demand to vacate or pay rentals. Sayop na. Ayaw pangitain ninyo o lusot ang inyuhang kontra o mag-abot mo hukmanan. Demand to vacate and pay rentals. Dayon, imong ireklamo sa barangay o dili mo magkasinabot o dili gid mo tuman. Bisan pa man gisuwata na, pinagis demanda. O di mo magkasinabot gihapon sa barangay, mupasaka nagyud ikaw og kaso kuha kag abogado og timan ni usa ra ka tuig ang gitagal sa balaod para nimo nga mupasaka og kaso ngadto sa korte gikan sa katapusan nimo nga pagdemanda. Ang tawag sa kaso unlawful detainer.